Kani bitong magka-abroad ta kung dili gid lig-on ang imuhang bakos. Anha gid mo matest ang imong kaugalingon kung unsa jud ka kalig-on. Kay dili magina malikayan nga naka sa stage nga nakay problema. Ma-homesick ka sa imong pamilya, unya mag-adjust ka sa imong trabaho, especially diri sa Japan kay lahi po dilhang inistoryahan. Mao nang doble gid ang imuhang pag-adjust. Kani nga mensahe ako ning ipabot sa mga mga broday pa lang, kaning mga batanon karon nga naay plano mag-abroad. Isanay na ninyo daan ang inyong kaugalingon nga mahimo mong independent. Ayaw mo sigig salig sa inyong mga ginikanan. Kay kung maabot na mo sa abroad, wa gid mo laing masampit kundi ang Ginoo ra gyud. Kay dili ba gid tanang higayon nga apis kay atong lawas nagi panahon nga masakita simbako. Mao nang kana lang daan pagsulay na sa imong kinabuhi diri sa abroad kana nga sitwasyon giunsa na ko na pag-survive. Maglig-on lagi ka sa imong kaugalingon. Andam jud kang mudawat sa tanan unsay mga pagsulay nga imong magian. Kay sa una nga wala pa ko naka-abroad, negative kay ko gunahuna. Makaya baka nako kung ako ra usa. Pero sa wala damha, 4 ka tuig na ta diri sa Japan. Thank you Lord. God plans to survive. Kung na pa may gustong mahibawan about diri sa Japan, please comment lang guys.